guys, magluto tag tilapia tong prituhon, tapos atay gulay, atay okra, tapos atay pipino syempre. Magluto ko ani, tapos sagulan ako aning giniling. Katuning giniling, katong bitang mataba siya, regular lang, dili tong meat jud. Tapos butangan tog Sprite. Sagol na ko ani para manamis-namis jud siya. Unya maghimo tag onion ring. Dako kay ni siya nga onion. Tapos natay lamas. So yan, luto ta guys. Kani atong gamiton para sa ato ang onion. Para sa atong alamang. Hi guys, mga unta nakaluto na jud ta no. Ni ato ang katong atong onion, ito sa itong talong, okra nga ato ang steam, tapos natay tilapia. So sawa na to sa tilapia or bisag unsa pwede na ko isaw-saw dira. Extra lang wala sili kay nas lamang tanan. Tapos na siya at syempre ato ang lami nga lamang. Yan guys, atong lami nga lamang. Kaon, grabe ka gutom. Mga una ta guys. Kaon. Sol bang gutom. Resulta sa way tubig. Buwan na dili o way tubig. Butani nun san.
Kabusog. Cute siya. Ang size lang ani ka ha. Ah, may pa cleavage pa. Uy, hala. Dako sa panty oy. Ini trabag ko na hotel. Dako iyang panty. Lagi gud siguro mga panty small. Yan, guwapa.